Nagreklamo ang evacuees nga nagbuban og panimay sa Barangay Tingog, Mandawi City kay pagngan kuno sila og suga sa ilang giistaran karon. Ano ang report ni Nico Sereno? Pero tan-awang building nagsiga. Kini ang gimu sa pipila ka mga evacuees nga naa sa gym sa Tingob National High School. Kilom-kilom kadto, kusog pang uwan, apan ngiob ang ilang giistaran. Matud pa, gilimitahan gyud ang paggamit nila og kuryente. Magabi ilang gitugot, pero kung adlawan, palungon kini. Kagahapon sa buntag sa eskwelahan, naabta namo sila nga nagtambay lang sa gym gawa sa ilang mga modular tents. Kay alimuot kuno, musod nga walay kuryente. Lisod kaayo among sitwasyon gyud diri paitag gyud mag-uwan unya kanang punok mi diri unya kanang tubig pa namo kuryente. Alas 6 ila nang pagngon ang kuryente. Unya pasigaon di bagabiin naman wa pa city gabiin naman kaayo mo pay pagpasiga. Matod sa eskwelahan, gihimo kini para makontrolar sab ang electric bill nga nagkataas. Apan magabii, pasigaon man para sa mga evacuees. Kay gigamit usab ang gym para sa Misa de Gallo, gipadaplin lang sa kilid ang mga tents sa 11 ka mga pamilya. Ang ilang mga balay sa Sitio Turil, Barangay Tingob, giputangan karong bag-o og karatula nga no-build zone. Nang hinaot sila nga maakomodar na sa relocation site sa syudad. Pila na lang jud sad mi diri ka buok. Mao jud ang amo ang gusto ang pasilong. Kagahapon formal sab nga gilusad ang Mandawi Bayanihan Village diha sa Barangay Gizo. Duna na inisyal nga 50 ka mga modular shelter units o MSU nga napabarog sa taga Department of Human Settlements and Urban Development kondisyon. Ang turnover gisaksihan usab sa unang mga pamilyang mupuyo dinhi. Labing una kining mga shelter units sa Sugbo para sa mga biktima sa bagyong Tino nga kabalhinan nila sa dili pa ang Pasko. Gitrabaho pa hinuon karon ang dugang mga pasilidad sama sa shower rooms ug utilities. Karong Monday ang atong target date, no? Makabalhin ang around 14 families from Alang-Alang and Barangay Umapad. So ako lang nangay bitaw tag dispensa nila gamay, ato lang sang gipasabot na dili magud ana kadali ang pagproseso. Jadi sa nako sila ganahan ibalhin kundi pa ready ang lugar. Dito sa Mandawi, 200 units ang gagawin namin bubuo kasi ang utos ng ating presidente sa mahal nating sekretary si Jose Ping Aliling ng DISOD, gagawin itong isang modular city. So kompleto sa kagabitan, tubig, kuryente, tapos may mga sports facilities. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.